Ang atong tubag sa Salmo nindot kay siya, no? Matod pa diri, ang Ginoo naghisgot og kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Pwede sa ning nanghisgot kay kaning Ginoo og maghisgot ni siya matuman gina inigsultis Ginoo ba? Di ba niingon siya mutungha ang kahayag. Hayag dayon. Naay yuta, ayuta dayon. So pag ingon sad niya kalinaw sa akong katawhan. Unsa may mahitabo? Kagubot o kalinaw? Nya karon kamo katawhan mo sa Ginoo o dili? Nya malinawon mo o dili? Sure? Nay problema. Naghisgot ang Ginoo og kalinaw pero gubot kayo. Kumusta mga atong nasod? Malinawon o gubot? Sige. Ang kalibutan karon unsa man malinawon o gubot? Inyong naong malinawon o gubot? Malinaw. So, unsa man day kahulog kanusa man ni unsa man nahitabo ba ni nga ang tanang pulong sa Ginoo mahimo gyud matuman gyud kay gamhanan man kay siya inigsulti niya matuman man dayon. Nigingon niya, naay mga bituon. Ang mga bituon dayon. Mutungha ang mga isda, tungha dayon. Mga langgam sa kahanginan, langgam dayon. Mahimo ang tao, himo dayon. Basta, musulti ang Ginoo, hisgot na siya, tuman gina. Pero ngano man, nga daghan man kayo mga tao, nga na-stress na, tungod kay way kalinaw ang ilang pagpuyo. Daghan mang pamilya karon og managsilinganay, hasta gani ang naa sa simbahan nagkagubot man ang taga-pastoral council, ang mga madre, ang mga pari nagubot man. Labaw na gyud ang gobyerno og ang simbahan nga Katoliko mura magnagubot. Ngano man? Tungod kay mo na. Wa ko kay bawo. Sa atong unang pagbasa, naghisgot si San Pablo nga diha sa kamatayon ni Kristo sa cross, iyang giwagtang ang paril nga nag-uwang sa Hudiyo o sa mga dili Hudiyo. Kay ang number one enemies gyud sa una, ang Hudiyo gyud og dili Hudiyo, mag-away gyud ni sila. Karon si San Pedro og ang iyang mga kauban maoy mga magsasangyaw sa mga Hudiyo, si San Pablo gihimong magsasangyaw sa mga dili Hudiyo. Nya siya mo ini-declare nga tungod sa kamatayon ni Kristo gitigom niya ang tanang tao o giwagtang na niya ang paril. So diha na usa sa kamatayon ni Kristo. Nakaron kinsa man ang magkahiusa, kinsa man ang bag-ong katawhan sa Dios kadtong gustong mamatay kuyog ni Kristo. Kadto bang andam magpakamatay kuyog ni Kristo, maotoy makatagamtam sa tinuod nga kalinaw. Kay kanang gustong magpakamatay kuyog ni Kristo ug sa paagi nga si Kristo namatay, maunang mga tawhana ang makahiusas mga tao. Mauna mga tawhana ang dunay kalinaw. Akitang tanan mga matay manggid ta, di ba? Sa kamo diha tap mo nagtuo mo makasagang na sa inyong kamatayon. Ako pa ninyo may pag tap lang sa bitaw basig mamatay niya nung tagsayo. Pero mga matay kitang tanan. Pero kanindot unta nga mamatay ta sa paagi nga si Kristo namatay. Nga unsaon man na nato paghimo nga mamatay ta nga pariha ni Kristo. Ilansang sadta sa cross? Yes. Ilansang kita. Maubitang ningos Kristo kung mosunod mo nako, kalimti imong kaugalingon, pasana ang imong cross ug sunod nako. Isa asa man padong Lord, insya ang mag-asa. Ilansang kas imong cross nga imong gipasan. Unsa may nahitabo ni Kristo sa dihang gilansang siya sa cross? Ang cross ug ang iyang lawas nagkahiusa. Wa na magbuwag. May man tong gipas-an kay pwede man iwakli. Di ba?
Pero si Kristo, pag ingong gilansang sa cross, nagkahiusa siya og ang iyang cross. Ang kalibutan, nag-declare og divorce. Labi na gyud kung ang imong asawa o ang imong bana mahimo na nimong cross or kasakit. Ang gusto diayng mamatay kuyog ni Kristo kanang dili mo gamit anang divorce, dili mo gamit anang legal separation, or dili gyud makigbuwag. Bahala nagmamatay. Kana bang mulansang kas imong cross? Nagirahan mo na. Kamong mga asawa, ug ang inyong cross, inyong bana, andam ba ninyo nga ilansang ang inyong lawas diha anang naang bana ninyo? Di mo makigbuwag. Oy, tubag. Lansang ba? Na di lansang magbuwag de, tanawas Kristo, tanawa de loyon ako. Dako mo na kayo. Kita mo na kayo sa atong online parishioners. O tanawa, iyang kamot pilit, iyang tiil ni pilit sa cross. Nya makabiya pa din na siya. Nya kamo mga asawa, o ang inyo ng bana mo inyong cross. Unsaman? Anda mo nga mo pilit diha sa inyong bana o mo buwag? Oh, mga buangon mong dagko, simba-simba mo niya. di ay. Mo na nga di ka mamatay sa paagi nga si Kristo mamatay. Niya ang resulta sa di sad ka malinawon. Kay wa man diha si Kristo nimo. Ang nagsaad og kalinaw mao man si Kristo. Naghisgot og kalinaw mao man si Kristo. Nya ningo mas Kristo, kung dili mo malimot sa inyong kaugalingon, nya di mo mupas-an sa inyong cross, dili mo angay nako. Og mao ni ang buutang sulugoon nga gihisgutan ni Kristo iyang pasumbingay diri sa ebanghelyo nga niingon siya, ang buutang sulugoon andam kanunay nga magpaabot sa iyang agalon, bisan pag ang agalon mo abot pag sa tungang gabi kaadlawon o buntag na, magpaabot gid siya. Inigabot gyud agalon, makaplagan siya nga andam. Unsa man ang andam? Nipilit sa iyang cross, wa mo biya sa iyang cross. Andam nga ilansang sa cross. Kamo, andam ba mo karon? Matod pa diri, baksig hugot ang inyong hawak og pag-andam mo bisag unsay mahitabo. Nanga, bisag unsay mahitabo. Kanas Kristo nipilit na mas iyang cross, andam na gina bisag unsay mahitabo. Pero naa pa kay higayon nga mudagan, dili ka andam, mudagan jud ka, mulikay jud ka. Anya nipilit man, awa na, andam na. Ay kamo sang mga bana, kung ang inyong asawa mo inyong cross, unsa man, andam mong mopilit sa inyong bana o didto sa silingan mo mopilit? Oy mga bana. Kamura ba adto ra ba day mo GRO mopilit, no? Inom-inuman da green horse, hapyod-hapyod ayon, GRO na. Oy, dito mo pilit sa inyong asawa nga luod na kaignaong. Aron sad mo mahimong andam. Nya kamo mga ginikanan, inyong mga anak, porti na yung cross na yung kay ninyo, andam mong mupilit sa inyong mga anak o magsigi mo giyaw-yaw. Kanira bang mga ginikanan, mga buangon kayo, dili gustong mupilit sa anak, mangusnit sa anak. Musnit ba anak? Kusiun. Haron mo hunong. Ayaw, mupilit gay mo sa inyong anak, pasabot, ang inyong anak maoy magbuot ninyo. Parehagod ni Kristo, kisa may nagbuot niya, unsay purmas iyang kamot, ang cross. Di ba? Ang cross na'y magbuot. Oy, ang ginikanan nga di gustong mupilit sa anak, halalatos, hapak, bunlot, yaw-yaw. Sakto ka na. Oy, tubag. So, kanindot day, no? Kung mo pilitas atong cross. Ngayon sa may saad ni Kristo, kalinaw. Tanawa ang mga tao nga anda mo antos. Anda magpakamatay dahil silang pag-antos. Malinawon. St. Therese of the Child Jesus, San Roque, San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador, Pedro Calungsod, sa pananguban, wa gyoy reklamos ilang pag-antos pagka malinawon. Tanawa ng inyong mga kaila nga
kanang kusog kay mo antos, gubot bang ilang pamilya? Wa gyud pagka malinawon. Unya, mga badlongon sa dangila mga sakop sa pamilya, pagka malinawon. Pero kanang ginikanan nga mga yaw-yawan, kusog kay mamalikas, kusog kay manghapak, kusog kay manglatos ilang mga anak aron kunuhay madisiplina, tanawa ini kadagko sa mga anak. Di ba, gubot pas lukot ng ilang pamilya, manag-away, magbungulay, labi na yung nasa sila'y gamayng kabtangan, magkinihaay pag yun nga tos barangay, unay, o kinihaay tungod las pagbahinay anang ilang katigayunan, magamay man o madako. Ang uban pagani, magpinatyanay, magtinambagay kita, magistoryahanay kita, bahala nagmagsininghagay tingalita kadiyot, pero magkahiusa tagbalik kay andam tang muantos. Murabag kanibitang karon wa pa man matapos ang atong dialogue of life maron. Dialogue ba? Mao may atong tema karong panahon na. Dialogue. Unsa man ang dialogue? Ang dialogue diri sa simbahan nga mosangko gid unta ang nagistoryahanay nga mag-inantusay sila. Mag-inantusay ba? Pagod ka mo imong bana, mag-dialog mo. Ang sabi ng dialog, mag-istoryahanay. Dahil luod na kay kagnaw. Para nako, murag wa na gid kay lami. Nga maingon sa ka ikaw sa dongno, may nakikang patyon. Para nako, lami na kay kang hiluan. Nya, amo na, dialog. Nganong na luod man kus imong naw. Siya, ngang, wa nam sa kay hapit ligo-ligo. Di pa jud ka manutbras. Nga yaw-yawan pag yung kay kastanan, baho ba kay kagbaba, mga personal kay ni ba? Nya maingon sa ka, ako sa day nganong luod nga kay sa ang imong kung gustong patyon, wa nam sa kay hatag-hatag si imong sweldo, sige pa jud kag inom kanang mauli ka diri magkamang nakas kahubog, lamian ning puspusa noon. Nga ana gud. Nya karon maingon dayon, nya day nya dong sa may akong buhaton aron di na ko muluod. Sa akato akong gihisgutan kung mahimo to nimo basin pag matabang pa. Nga sa sige, amo na sayo na kay kamaligo no. Ligo kag buntag, ligo pa jud kay kagabi so dugaya ninyo kamatay kaugma. Sige manindog na ta.